Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Mitch. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ining maong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pangako ko. Ikapilat mo lang magkagiingnan. Nga buwagi lagi na si Ryle. Dili lagi ko pa. Mahal na ko si Ryle. Mitch, nahibaw ka gid ha nga nakasinabot na mis anak sa akong amigo nga ipakasal ti ka sa iyang anak. Pa, Siya mo iangay nimo. Dili ka ng Pinoy. Chinese sama nako ang angay nimong mabana. pa, malipayo namin ni Ryle. Kung padayon gyapon ka magsigig pamugos aning imong gusto, mas maayo pag magpalayo na lang ko nimo. Siya magpalayo. Unsaon naman lang nga itong business, ha? Ikaw na ba'y nagdaa to? Mas piliun ako si Ryle kaysa sa tong business pa. Mas piliun ako ang tao nga naghatag na ko kalipay. Mitch! Magpalayo ta? Manglarga ta sa US? O Ryle, kay kung naata diri, samukon kita ni Papa. Sige, Mitch. Mangandam ko sa akong mga damit. Okay na ka diri, Ryle? Siyempre, ikaw ba na akong kauban? Kitsa man ni? Hello? Anak, Pa? naibaw ko kasa mo. Naibaw ko nga naan mo si Ryle sa US. Mahibawgit ka pa. Kaya daghang kag connections. Pero pa, pasagdi na lang ni Ryle, please. Dili. Dili na gid mo undangan hangtod nga magbuwag mo. Pa! Sorry, Ryle. Pero wala ko yung mahimo. Watay dagaan na ni Papa. Bisan og naata din isla nasod pero may bawaan hapon niya tungkol kinagan sa connections. Gusto gid niya nga magbuwag ta. Oh, Ryle. Sorry. Pero dili na lang na to pugsod. Magbuwag ta. Mitch! Salamat, anak, ha? Kay ni patuo ka gyud nako. Gusto na mo nga ipakasal mo sa labing daling panahon. Ha? Nagkasabot na mi. O hapit na ang inyong kasal, anak. Kaslon ako. Dili. Dili, di pwede. Kinahanglan nga makapangita kong paagi. Nga dili ko makasal sa taong gusto ni Papa para na ako. Oh, naibaw na ko. Mauli ko sa buhol. Wa ko kay Bawkon. Nangita ba sila sa Papa na ako? Pero bahala na. Mas gusto kong ari na lang diri para magmalinawon ko. O aron maka-move on ko ni Ryle. Oh! Hoy! Unsa man ka? Plano ka nimong patyon? Wa man hinuon mo na ako. Amaw ning tawhana ay. Dili ko mapahawa din hangtod dili sa mutuol nako. Maayo kay ninaog na ka. Hoy! Unsa man? Dili lang ka mo tingog, ha? Ay, ganina rin yung taon ko nagsigig yaw-yaw diri. Ay, kitutukan naman ko. Hoy! Sorry. Sorry, miss. Sorry. Ikaw ba? Pagbantay sa imong pag-drive, ha? Ayaw kumpiyansa o pakuso kay dili ra ikaw may tao sa daan. I know ako sa... good day, miss. And you're? Mitch, Let me make it up to you. Can I have your social media accounts? wow!
communicate atong Drew, no? Oo. Ayay! Ikaw gusto ka niya? Dili man siya lisod kong maunday. Gwapo siya og buotan. Ay, wa na. Love na gid na. Ha? Pero ang pangutana, kung si Drew, na in love ba nimo? Ha? Manguyab ka na ko? Oh, Mitch. Love di ka. Nakarealize ko sa pagsige na tuguyog-kuyog. Mangutan ako nimo. Pwede ko manguyab nimo? Okay. Ha? Unsay okay? Kita na. Gisugot na tika. Yes! I love you. I love you too. Mahal. 4 years na magita, no? Unsa ka, no? Kung mag-ipon na ta? Sigurado ka, mahal? Yes. Gusto na ko nga, ari na kapuyo sa akong kondo. Total, di naman sa bitaw bag-o na to nga, tupating matug. Kay so sa pila ka tuig. Sige na bitag travel, di ba? Okay ka? Okay kayo. Kanindot sa akong kinabuhi. Ay, kontento na kay ko sa akong sitwasyon karon. Oh. Kisa man ni? Hello? Mitch, Pa? nahibaw kong asa ka. O nahibaw po ko nga may ka-live-in ka na diya. Pa? Kundi ka gustong kupo na ko ang reputasyon sa imong kaipon. Aron mataktak siya siyang pagka-engineer. Buwagi siya! Pa? At agad di ka gustang simana nga mo pauli sa Manila. Nahibaw ka nag-unsay imong buhaton, Mitch. Bahalag sakit sa akong dughan. Pero hinay-hinay na lang kung muli kay ni Drew. Mitch! Ryan? Nalipay ko nga nakita ka. Gusto kay kong mag-istorya ni mo, Mitch. Kung akong gustong may tabo. Natay closure. Nalipay ko nga malipayo na kasi mong kinabuhi karon, Ryan. Og sa bago ni mong uyab. Salamat, Mitch. Usa naman di kabuan nga wala ko tuka. Kinahanglan magpiti ko para sigurado. Diyos ko, positive. Unsaon naman lang nila ako. Kaluoy sa bata. O kaluoy na Drew nga malayo sa iyang anak. Diyos ko. Karon pag yun, ginakoy na akong problema ang giyatubang. Mahal, unsa may problema? Isulti na ko kung unsay problema kay atong sulbaron. Mitch, di na ko kaya nga ingunan nita. Abi nimo, maapektuhan ang akong trabaho kung ingunan nita. Kay mawa ko sa focus. Magbuwag na lang ta, Drew. Mahal, ay pag ingunan good. Kung unsa may problema nimo, pangitan na to pagi. Damay na problema ha, kung unsa man na. Dili na makatarog na to. Okay. Kung nahibaw pa lang ka, Drew. Mas nabaw kong nasakitan nga magtanaw ni mong nasakitan ka. Mitch, Sorry, mahal. Mitch. Mitch, I love you. Drew, Love kita ka, Mitch. Ano itong isulting balik, ha? Nga makiguwag na ako. Eh, sakitan ko. Sakit kayo. I love you. I love you, Mitch. sorry. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton. I love you. I love you. I
I love you, Ryle. Sorry. Sorry, Drew. Ryle? Kinsa si Ryle, mahal? Matog na ko. Lami pa kayo ang tuog ni Drew. Sorry, Drew. Pero kinahanglan ako ng buhaton. I-block ti ka sa tanang social media accounts na ako. Huwag ang piti. Ibutang na ko sa akong pants nga nasa CR. Aron makalakaw na ako. Sorry, Drew. Pasilo ako. Congrats, anak! I'm so happy. Natuma na yun ang akong pangandoy para di mo. Para ni si mong kaayuhan, anak. Sige na, sige na. Lakaw na sa mga bisita. Pila na ko kabuhan nga nakasal. Pero wag yung ko'y kalipay. Nakatiming pag yung tao nga himabahay kayo. Pero wa ko'y labot. Kaya wa ko mahikog man niya. Gusto. Akong paibaon ini si Papa. Mao ba? O pa. O wapad ko'y kalipay sa among pagpuyo pa. Dili healthy ang among relasyon. Kung mauna. Mas mayo pag magbuwag na lang mo. Salamat pa! Salamat! Two years old na nga mong anak ni Drew. Og liwat kaayo ni niya. Ay, sakto. Ako siyang i-unblock sa tanang social media accounts. Nag-deactivate na di siya. Asa man ti ka pag-itaon, Drew. Wala ko kay bago si Paagi para makitaan ti ka. Please, pakita na kong balik, Drew. Kaya hangtod ka ron. Mahal kihapon ti ka. Tinuod lang, nakadungog ko nga nagpadaog suwat si Drew sa among kaagi dinhi. Maong nilaom ko. Kanimo, Drew, I hope you're listening. I'm sorry. Mahal gihapon ti ka. Og unta, imo kong kontakon sa akong social media accounts to keep us in touch and talk about us. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.